Kol. Isa may mga nasaksihan ka ang Kol Noli pag kung nagkuhan siya diya na nag-Bible ta. Kaya nakatin man jud kaya na no. Daghan eh. Padung Kol. Daghan ako parang saksihan. Naadyo mo kan ba? Iya, santos mo. Gawas. Kumbaga nausab iyang panagway na. Usab. Say dagway niya. Murag kuan kanang sa Ginoo. Sa Ginoo. Sa Ginoo. Si Papa Jesus. Ang Papa Jesus ba? Ang Papa Jesus ba? Ang Papa Jesus ba? Mao jud. Kanang namay angit si Papa Jesus nga di istora kanang picture ko dira sa chapel. Sa chapel mo to. Sa sulod. Mao jud. Mo na angit niya. Ano siya pa? Batanon siya murag ano say magtigulang. Ano samahan to? Ang samahan no. Basta tigulang mahana siya. Say batanon. Pagkuha niya itong usap niyang tingugod. Oo. Amo gay time nga ako kita man pagkuha na kanang mag-usab-usab iyang panagway mga dagway na sa mga propeta kaniadto. Silang Moises, silang Abraham. Gaya na binasa na si Isaias man no. Mapo na kung unsay babasa diya. Putang ko magwali siya sa sinulat ni Elias kanang banay kung mga asawa. Si Elias po na mo musulod niya. Makita man mo usab-usab iyang panagway. Dili lang kuan kanang usa lang ang mukuan siya mo usab-usab bagay nya ang mga santos ba ang mga balaan nga mga tao nga nanadto mga propeta kay batanon ba yung dagway na batanon na dili naman tiguang kay usab naman ang panagway nato kung dito nata sa kuan malangit na ang tao dado na sa kuan yang gingarian nya sa gibati nimo pag kita adi pag ako ganihan nga murag nagaan kong lawas. Tugat ato yung hikap ko niya ato niya akong dire sakit mo kunto ko dire kulit ka wala. Ano naman to pagtambal niya murag nabalaan niya ba sakit. Mo na ay kana mo pang paghikap pa lang daan ng kulana para na sang tambal ana man mo pandong siya kanunay. Ngala ko ganihan big-unon atong lawas ba. Gaan kay kong lawas kanina nagaan. Pamaol ko dire pag drive sila kag kalayo atong aliusan. Grabe yung himala ko lo. Uy, naaro mo dire. Maayo di ay. Nana diri ang espiritu sa kamatuoran. Mayo ba? Ulay kaparehas. Siyang kul dinis kalibutan nga kuan kay mo reflect man siya. Baka nagwali pero ay po siya manambal kay dili maayo. Depende siya tag nimo. Ang uban kay mas maayo gani og kung dako gani mo ang ihatag kay kay paman to yaman to kamatuoran mabudto. Kamatuoran to nga muna. Kamatuoran may katungod man siya nga tagaan kay nagwali man sa tinuod. Sige mo. Mo hatag man ganita sa uban nga nagwali nga. Ampo man gani kanya apil. Uban mahatag ka doktor pitakuha pa di pa kamayo. Mo gani. Ang bayaran mo kunato na kang kul ang kanang iyahang giwali ang kamatuoran. Kaya ang espiritu mismo nagtambal sa tuwa oy. Sulod. Kanang magpandong siya ang Papa Jesus na nagtambal. Gigamit lang siya. Gani. Di man may mga espiritu direkta ta kay Papa Jesus kay espiritu man to kinahanglan magamit bisag tao. Man mo reflect siya. Dagan man ang gaingon nga kani ba kanang gani. Usab man yung namay ni kuan ay tigulang na pibatanon. Gani. Lahi gani nagay sa time nga makita na mo sa buslot iyang kamot diro. Gani mo kita buslot gani pero iyang naon usab. Kasi mo hayag galit iyang hayag gani reflex ni hayag kayo reflect niya himo sa batanon ba man ay tinuod nga espiritu mo reflect mismo sa iyang lawas niya sulod kay ang impostor nga espiritu kanang makita lang nimo sa hangin nga siya lang mo to impostor ayag uban ato kay daotan to nga espiritu impostor to kanang mo reflect gid siyang lawas kay bot pasabot ang pagkabalaan sa espiritu o ang iyang kiniya gibuhat gid ang kol. Kung unsa ang kasaysayan ni Kristo sa una, mayabang nabuhat. Grabe kasaysayan sa ang kol eh. Manang may gamit gid sa espiritu kay nibiya mo sa tawanon. Negosyo wala na. Grabe nang iyang pagsakripisyo, grabe hila kana niya sa una. Sa una dire, dapat ilimin sa una dire. Man gibiyaan niya kay pero nanay ang espiritu niya sa una. Iya lang gi kuan nang di pa manggod nun niya to dawaton kay pagbukat laging sakripisyo kung imong dawaton. Di pagdawat niya grabing pagsulay. Gilabay pa natin ni og
kuan kulto nabuang na si kana. Nagana ba ang mga Ang parente? mga tao ana dili Wala na ni kuan niya. Wala ni ilan niya nga parente pa. Maliban atong nag-ila pa siya ha. Kana magitaw na magidapik siya. Naman. Pero paras kinisus pud sa una kanang mo masisod gilan sa cross. Lansan sa cross sa mga tao, ang mga kawalingon niyang lungsod wa pud nituon niya. Wala. Mga igsoon niya wa pud di pud kay mo Pagkapalansan sa cross kay sa atong mga sala. Mo gyapon na iya ha. Mo gyapon sakripisyo ni Papa Jesus sa una, mo pud iyang Ang mga niyo. iyang sunod. Kay kung kinsa si Papa Jesus sa una, siyang paglakaw mo pud siyang pagbalik. Mo jud. Di nagbalik siya espiritu, nigamit siya sa tao. Mo jud. O mo na anak sa tao. Man nang ingon siya anak sa tao. Kaya atong nasabtan sa una ang anak sa tao si Papa Jesus man. Dili na siya anak sa tao, ana siya kanang siya na ang Diyos, Alpha o Omega, siya na ang hiusan na niya ang lawas ng espiritu. Diyos na siya, dili na siya tao. Tao nga, espiritu naman siya. Mo jud. Oh, Tama jud. ang tao kanang kuan niya gibuhi gini ang kiniya ni Kristo. Uman na siyang ko mo reflect kay siya naman siya naman. Tingala tingala ko. Ang kuan, naman niya Ako siguro espiritu sa kamaturan. Tutukan jud ako pagayo. Tay. Usab. Grabe gimala no. Kani usab ba? Di asa ta mo to dito sa nagbuhat-buhat og gimala. Wala. Ingon nga nagmilagro kining Kana ya para kuan naman kay Santo Niño dito sa asa na dapit ang lugar anya. Wala man ta kita man ta kita ato. Kana kita gyud mismo makasaksi. Kita. Oh, di saksihan nimo, nasaksihan pro namo na dire. Di man tinuod Mo jud. nga naghimala gyud si Kristo. At daghang kay himala diri kol. Daghang kay patambalan diri nga mga luod na kay kayo ora paglabay na sa doktor, wala nang giluwa na. Ano? Pangayo, nagibuslot na kasing-kasing. Maayo man gani. Tek kasi sa diri sa una ay. Oo. Kung mabalik lang tong mga tao nga gitambalan ni Angkol nga kuan, kung mabalik lang sila pamatuod, galing lang usahay mahadlok man ko sila sa hulga gud. Kaya magwali man pud tong mga namon poy pare pastor magwali nga sila ray tawron, sila ray sundon, sila ray paminawon. Nya wala man to nagimala. Wala man si Kristo ato nila kay wala man di-reflect. Mo jud. Nya isa pa naa pa sila sa tawahanon. Di ba ang sagaran atong reliyon gihimong negosyo. Mo jud. Manilusod kayo, pait kayo na sa manang masakitan sila sa pulong kay kamaturan mo gamit ng Angkol. Biblia man gud nga. Pulong gud yang gihuba di ba? Kasi babasa kay na. Gihubad nga tanan. Hubad. Gikan sa title mo tinuod nga magbabali. Mo jud. Yaging pasabton gid ang tao sa yano nga pinulungan. Bisaya gud. Kay kung English niya, di ba kasabot? Sabot ng tao. Usa mo pag ingon og amin, nga sa Biblia usa mo pag ingon og amin kung wala ka kasabot. Mo jud. Lisod kayo na. Unay. Okay kay nga first time nimo nakadto dire or Last payment ko din pero sa una. Pero sa pag wala pa sa manambal. wala pa pagdawat niya Angkol pag sugod dire wala pa Wala pa. Karon pa. Karon pa. Di na kay balik rin pon tre. Mo pon bukid. Asa di ka nagpuyo? Tulisan kani. Asa kay pangalan nimo? Anding. Anding Igagaw mi tito tagsa. Perinal gyapon ka. Oh. Pero nang asawa ni kani si Kwan nuli gagay pon mi kay bayas Kinyones mama nako. Ay kinyones si mama. Di apuhan nila Kinyones. Oo. Gagawin gyapon mi. Perinal gyapon. Oh. Dimindu kay mato pin bukid. O sige. Wanjud sila Sige. bukid si Kwan. Salamat kay pala salamat sa imong pagpamatuod. Ang gani oh. Balik ni pon tre. Daghan na ta mo kuan gud, masakses ka matuoran gud. Balik ni pon tre. Oo, sige pa. Motor. Ayah mau tidak berperan pasal yang mana itu baik. Tuan balik putih ayah di tanan. Karena manusia di ketubang aku ni. Mau bikin hubungan aku bilang. Kalau aku bilang apa yang aku hilang itu. Nana pernah bilang kalau dia jadi proses para Pak Togo juga dan bersama si Hario dan Pak kita mengenal sekolah kali itu nama pemilih juga pun awak dito ko nakinom nga dawag ito sa Ginoo kasi bilang pagbubulan ito para siya ganak na talipay ko ay inyong pagtuon ay nako ang pagtuon ninyo nako mag-ikafit ko makaya ninyo kaya daghan din nagatuon ni Kristo wala magkakita muna daghan kayo maging lang sa ko kado dili